more nga ilang i-question ang kasaysayan sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, the more nga hinuon nga makita ni hinuon nga kanang ilang pundok ipasakupan but-but. Maayong adlaw kaninyong tanan. Adina sa kini ini ang inyong atuang programa sa TV Apollo.com gipanguluhan ng gipangunahan sa Lay Catholic Apologist International Sir Argeseno. Uban ko ninyo sa kadili lang nga panahon aron na panagisgot gamay lang nga butang mahitungod sa atong pagtuong Katolika. Unya shout out di ay una sa mga igsoon natong mga Katoliko nga kanang nagataban nagasuporta sa programa. Daghan king salamat, especially Sir Nori Medalia, Sir Michael Roger Oy, Sir Robert Avila, Sir Ronald Discaliar, Sir Romy Inodio, and Sir Eman Papas ug sa tanan nga wala nako malitok. Daghan salamat tungod sa inyong tabang, tungod sa suporta kining atong program. Nagyapon dinhi sa social media. Pasensya na mo kaayo nga wala kayo taka-live pa sa pagkakaroon tungod kay ang hinungdan is na type mga ginagmay nga makakulian ug iyon sa ato ang dagan sa program is napiki pa sa karon nga panahon. Okay. So karon mga higalag mga igsuon na ako'y tagaan og gagamay nga reaksyon tungod kay samtang nagbasa ko sa ato ang sa mga comments sa mga amigo nato nga mga dili Katoliko concerning ining history ug ang Biblia. Actually always ginaalibay sa atong mga higala nga mga dili Katoliko nga dili daw kuno kinahanglan mo gamit og history kay enough na daw kuno nang gitawag og Biblia. Actually in terms of faith ang Biblia dili na siya enough sa ato ang gitawag og pagtuo. Nga naman tungod kay number one, wala na gitudlo sa atong Ginoong Jesucristo. Never nagtudlo ang atong Ginoong Jesucristo nga Biblia lang atong tuuhan. O never po nagtudlo ang atong Ginoong Jesucristo nga kung dili mabasa dili tinuod. So buti pasabot na ay pagtulunan na gitudlo ang mga apostol ug mao na gisunod ug gidawat sa simbahang Katoliko nga subay sa pagtuo nga gitudlo ni Kristo ug sa mga apostol. Unsa man na siya? Kasulatan ug tradisyon sa pagtuo. Mo nang ang simbahang Katolika, Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, dili kita mag-stick lang sa tawag ining nasulat lang. Kung dili dito ta mag-stick sa gitawag og pulong sa Dios nga nasulat og wala masulat nga mao nang Biblia og santa tradisyon. Karon para pag deny nila sa paggamit nato og mga kasaysayan, mga sir og mga magno sila nga sinulat ra man na og tawag ining nga tao. Mao ilang mga alibis, di ba? Di sila mo tuo kay sinulat ang loko na og tao. Kunya upo siya nagkabantay nga ang Biblia pod wala biya na nagparachute ang langit pa dong kalibutan. Gisulat pod biya na og tao. Ang kalainan lang sa balaang kasulatan kay inspired by the Holy Ghost, inspired by God. Unsa may purpose nganong naa ang inspirasyon nila? Ang pinaka-purpose is ang pagpadayag sa kamatuuran. Yan naman kay St. John chapter 14 verse 6, mga sir ug mga ma'am, si Kristo ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. So in terms of salvation, in terms of the truth of salvation, ato nang mabasa sa Biblia kay ngano man kay ang Biblia mao na siya ang history of salvation. Pero same sa uban pong mga libro, tungod kay tao raman ang nagsulat na ay gitawag og limitation, especially sa mga tawag ining details katong kompleto nga detalye concerning sa mga nanghitabo kaniadto. Daghan man kay mga nag-question about sa tawag ini nga credibility o kining pagkamatuod sa tawag ining balaang kasulatan. Sa Muslim, di ba? I-question man nila. Mga sila si Kristo wa namatay tungod kay according sa balaang kasulatan. Kung Biblia lang atong basihan, di na mo tuon ng mga tawhana. O kung ang pagguba sa ilahang gitawag argumento, dili sila makita sa kamaturan. Sinungdan kay para nila ang Biblia bias book. So, mo na nga ang mga Katoliko tin-aw man gyud kaayo na nagitudlo simbahang Katoliko in terms of religious teachings. Gikan kang Ginoong Jesucristo usa sa mga basihan ang balaang kasulatan. Kung nituotan ni ana mo bitaw ang simbahang Katoliko, siya ang pinakauna nagtudlo nga ang Biblia gisulat nga pulong sa Dios. Kung si bisan kinsa way mosupak ana kay bisan gani ang mga dili Katoliko nangopya ra man na sa tua. Kung wala ang simbahang Katoliko, wala man sila gituhang gitawag og Biblia. Pero ang atong issue karon is mingon sila nga nganong sige magamit ang mga defensor Katoliko sa kasaysayan nga ang kasaysayan gisulat daw kuno na og tao lamang. Actually, tao ang nagsulat. Pero katong mga tao nga eksperto
kadtong mga tao nga naay credibility nga maghatag og information kung unsa ang mga nanghitabo kaniadto. Bot pasabot na asalay kredibilidad ba? Matuuhan sila. At the same time, syempre, ilahaman ng profesyon sa paghatag o tamang information, ilabi na sa kolehiyo, elementarya, sa sekundarya, kanang sa mga postgraduate courses. So, ang history kinahanglan na eh. Bumabito sa college, di ba? Natin subject history. Sa high school, natin araling panlipunan. Sa elementary, na ay sibika at kultura. Mo pa ba na ang term karon man kay importante kaayo kana in terms of ato ang gitawag og human knowledge. And again, ang purpose sa balaang espiritu ngano naa nang balaang kasulatan gawas sa paghatag og information concerning salvation history. Kamatuoran ipadayag. Kining mga libro sa kasaysayan bisag dili siya religious book, dili siya tawag anang mga inspired written book, pero makatabang ni kanato sa pagsabot mahitungod sa nakasulat sa balaang kasulatan. Nganuman, kay ang Kristo nga atong gituuhan dili lang kay religious figure. Usa pud siya ka historical figure. Wala kong yung gingon kaganina, bisag inspired written word of God ang balaang kasulatan, pero tungod kay tao ra ang nagsulat, nagigiyahan sa balaang espiritu, naagid sa limitations. So ang limitations nga naa dito kadtong complete details sa mga panghitabo kaniadto nga wala nalatid sa mga apostol. I-focus man sila sa gawa sa gamay nga history na mga teachings. Diya man focus ang mga apostol, wa pa sa magunahuna nga gamiton di na karon nga panahon. Mo na hinungdan nga para makumpleto ang informations, makumpleto ang mga detalye mo nang kinahanglan ta magbase og history. Ang history, it is a record of the past events. So mo na ang mga writers ni ana kadtong mga banggiitan o mga inila nga mga historians, even sa tawag ini mga atheist, na mga Katoliko, naapoy tawag ini mga dili Katoliko, mga Protestante, nagkahiusa sila in terms of history. Nga naman kay naman sila ebidensya. Usa lang mga ebidensya nga ilang gigamit. O nya based sa ilang ebidensya, kanang giingon nga church nga nakasulat sa balaang kasulatan, walay laing gipunting kana, especially for the first 1,000 years, mao ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nga naman, si Kristo, di ba? Nagtukod o iglesia, wa man niyang anli. Nga ang mga istorya nag-ingon na kining maong tawag ining simbahana, mao ni ang Iglesia Katolika. Nyaming mo sila nga, sir, di ba? Mga pari man ang nagkuan na, sir. Mga pari man ang tawag ining contributor ni ana. Na umang mga libro nga mga pari, mga Bible scholars, simbang Katolika ang naghatag og or nag-contribute sa maong information. Pero tungod kay wala may ni contest, kung naamay ni contest dili makadaog kay for example Encyclopedia Britannica, kabalo ba mo nga not less than 4,000 to 5,000 scholars ang magtan-aw sa tawag anang imuhang information nga gi-contribute sa maong publishing company. Before na i-publish, moagi pa nagsangkatutak nga tawag ining questions, mangitaon pa ng mga ebidensya. Pero ano nakalusot man yun? Well, nakalusot man, sa hinungdan nga enough, bastante ang mga ebidensyang gi-provide sa mga pare concerning sa history sa simbahang Katolika. Kining atong mga higala nga mga dili Katoliko, namo po sila mga historians, pero nga nung wala magud sila nakaako, nga i-defend nila ang ilang gisulti nga ang ilang pundok gitukod ni Kristo dito ni anang maong group or tawagan ng community of historians. Nga naman, kay dili man good pwede nga ilang i-deny ang mga facts, mga ligong ebidensya nga ang ilang mga pundok dili gikan ni Kristo. Kung dili gikan lang pud sa ilahang mga founders kay dili mamakak ang mga ebidensya. So manakit ng mga Katoliko anong magamit ta og tawag ining history ba sa kaatubang na nato sila sa hinungdan nga gusto natin ipakita nga samtang nagbasa tag balang kasulatan wala ta naghimo og ato ang opinion. Manang mubasi ta og kining mga libro sa kasaysayan kay para paghatag og pahimugat nga kining ato ang interpretation dili ni kina og galingon. So ato-ato na to ba ganun na yung mga pari. Pero naman po yung mga historian po nga dili mga pari. Oh, for example, si Gregorio Saide, di man na pari.
Sonia Side, dili man na siya tawag ining pari kining history of the Western civilization, dili man na mga pari. Pero nganong dito ra mo sila mo target sa mga pari ang nagsulti. Nga di man sila mo target dito sa mga istoryan nga mga dili nga mga pari nga naghatag og pahimugat na kining simbahang Katolika gitukod ni Kristo. Ngano man sa hinungdan nga mo nag-ingon lagi nga sige rag supak why ebidensya. Sige ra og nga di mo tuwa na pero why ebidensyang gilatag. Kung question ninyo ang pagkamatuod sa tawag ining mga informations nga nasulat is particular sa mga encyclopedias, mga historical books, anong dili mo contest sa publishing company? Pag-provide mong ebidensya. Pag-provide mong mga informations with facts. Kaya para ma-contest ninyo ang information na ang simbahang Katoliko dili yan ni Kristo. Dawaton man na sa publishing company, provided na kanang inyong gi-provide again facts. Dili opinion o dili chismis. Pero timan-in ninyo, gikan sa pagsulpot sa mga Protestante from 16th century hangtod karon. Wala pa gyud naka-question ana. Ngano man kay the more nga ila i-question ang kasaysayan sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, the more nga hinuon nga makita ni hinuon nga kanang ilang pundok ipasakupan but ngano man kay ang mo counter pud ana nga mga historians maghatag og ebidensya nga kanang pundok kay mong ipasakupan dili na iyan ni Kristo ug wa na magsukad, wala na o di na ma-connect kang Ginoong Jesucristo kundi gikan na sa inyong mga fathers nga naparehistro from 16th century until sa 20th century. Mananditang mutuan ng mga alibay-alibay nila mga sir ug mga ma'am. Kay kung mutuo ta ni ana again, may impierno gyud natong tanan. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.